o ang atong unang pagbasa, apil ng atong salmo, naghisgot o pagpili. Bag-o pasadtang naghimo o piniliay. Kung sa may kalainan sa atong piniliay o sa pagpili o sa piniliay nga iya sa Ginoo, nabay kalainan? Unsa man? pagpili og leader ba? So, ang Ginoo, ang iyang giingon, ako maoy nagpili kaninyo. Bisan pag unsa pay atong gipaagi sa pagpiniliay, ang Ginoo gyud gusto siya nga ato nang dawaton ang kamatuoran na siya gyud mo'y nagpili sa mga napili. Parehara gud na anang babae nga kanang mamabdos, o niya girape man sa iyang uyuan, niya namabdos. Kinsa may nagtugot nga maumol ng bata diha stiyan, pinaagi atong rape sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan? Siya mo yung nagkuhanan na, ang girip? Wala. Kana, kay naumol, ang Ginoo gada na mo ay hinungdan. Tuo mo na, dili. Hinay man lagi niyang tingog. Kinsa man sa nagpili na kanang imorong bana o imong asawa, maasawa na nimo o mabana, kasi nagpili. Ha? Sige, lingian na imong tupad na kasi nagpili. Kasi nagpili sa imong bana niya. Mahingaw sa naroon imong tupad, wa ba magani ko'y uyab? Huwag pa kay uyab, ala, pangayo sa Ginoo. Mga igsoon, gusto sa Ginoo nga mo ilagid ta nga siya'y nagpili ka nato. Gani, sa pagsud nato din his kalibutan, gipili na tangdaan sa Ginoo. Matod pa sa mga salmo o sa mga propeta, naingon sila, sa wala pa ako mataw, sa diha pa ko satiyan sa akong inahan, gipili na ko sa Ginoo. O kining pagpili sa Ginoo, dili ni siya magtawag nato nga mauna gid nay mahitabo. Muna sa 12 ka apostoles ang nagpili mao gyud si Kristo, ang Ginoo. 12 kauban si Judas Iscariote. Plano bas Ginoo nga si Judas magbudhi? Wa oy, pagpili ni Hesus sa 12 ka apostoles, wa maapil sa iyang plano nga magbudhi si Judas. Unsa may naay plano sa Ginoo? Ang plano sa Ginoo nga si Judas kauban sa ilang buluhaton nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Mo naghisgutan na ni San Pedro sa unang pagbasa, ingon siya, dusi baya ta kabuok ang gipili? Hibaw-i baya nga si Judas kauban baya to nato sa atong buluhaton? Mo na ilang gitanaw? Pero nganong nagbudhi man si Judas? Ha? Kay natintal sa yawa. Muna, kining mga pinili karon sa Ginoo, ang bag-o nato mga napili nga mga kandidato na nanganaog, nidaog karon sa lain-laing posisyon, pinili na sa Ginoo, pero ay kumpiyansa na ay mga Judas diha. No? Pero ato bang concern? Ato ba ng concern na atong papahawaon ang Judas diha? Kita ba'y muingon nga kana siya Judas na? Kita? Usga? Amo na, ayaw nalang reklamo. Ato ginang dawaton nga pinili na si Ginoo, pero muangkon sa tanga na ay dihay mga Judas. Karon, unsaon man aron nato para magmalambuon ang atong pagpili, mahimong makapadayon ta ba? Matod pa ni San Pedro sa unang pagbasa, mupili taglain na mupuli sa lugar ni Judas. Ngayon saan na pagpili? Ripa, kanang lot.
Ang bunot-bunot ba? Simple raman to, kay 120 raman sila kabuok. Pero giagi nila nga kanagtang by lot, dili ba kanang ingon nga ikaw, anak. Karon sa atong nasod, ang pinili ay gipaagi na toog democratic way, majority. Sa titawag na? Majority lose or wins, or loses or wins. Ramasan mo huwag ka iskoylag high school. Majority wins. Unya, unsa may buhaton sa minority? Kinsang duha kabuk ilang ginominate? Ang nominate, nasa na? Kandidato ba? Ang una, angan ato niya si si Jose nga ginganlag Barsabas, ginganlan pagyud siya og husto. Husto ba? Just. So, dunay daghang background na gihatag ni Jose. Barsabas, husto, sato pa, murag somebody siya. Kaya doon na may mga extra nga description. Naasi ay mga gitawag na to, extra nga credentials. Ni graduate og doctorate. Naasi ay mga credentials lagi. Karon ang iyang kaatbang, mao si Matias. Kanaray gisulti. Matias. Wala. Sato pa, minus og credentials. Karon pag pick up na nila, unsa may kisa may ni daw si Matias, unsa may gibuhat ni Jose nga murag mas qualified pa unta siya? Wa may gibutang diri nagrally, wa man sa siya mo petition, iyang gidawat ana nganuan. Tungod kay silang nagpili, nagsunod sa Ginoo ug mitahod nga ang Ginoo gyud mao'y nipili. Ibutang na to ron sa imorong kuan, imorong kinabuhi. Human sa imong kasal, gikulata ka sa imong bana. Unsa may imong buhaton? Buwagan o pakamatian? Tubag. Musta mamo diha kamo mga alumni diha sa Arcelo? San Vicente man korona sa una. Musta mamo, wa pa ninyo'y nakigbuwag sa inyong mga asawa or bana? Kanang nibuwag, Judas mo. Momotos Judas, nibuwag tungod kay wa na mo haom sa iyang gusto. Muna si Kristo, nihatag o kinigitawag na to o teaching. Iyang sugo yas atong ebanghelyo ningon siya, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ug unsa may paghigugma ni Kristo nato, gawas nga gipili taniya nga mahimo niyang kauban sa buluhaton, iya pagitang giisip nga higala. Siya dili na munako tawgon rog sulugoon, tawgon tamuog higala. Ilingi ako nun ang imong tupad. Ing na higala ko ni mo. Higala ko ni mo. Am I your friend? Okay, pangatan ako no. Hoy, panglingi mo, alumni bita mo diya, kadaghanan. Lingi aba. Nahigala ko ni mo, niya paglingi ni mo, imo din ang ex sa una, no? Niya minka, ang animal, buhi pang animal dahil. Ay, ayan na lang ito, hinumdumi ka itong nangagi, God, ikaw, no? Kusugyog ay kang muhisgot anang nangagi. Or, usaban na sa imong gipanguyaban sa una, niya huwag yung kasugta. Or, imo nang crush, pero dito nanguyab sa imong amiga. Ay, ayan na lang nahisguti kayo. Move on. Anya, unsa may mo isulti? You are my friend.
Kana gyud importante kayo, gihimo niyang higala ang iyang gipili. Kanindot unta sa atong politika karon, ang mga nidaog muingon sa napildi, "You are my friend." Niya ang napildi sad, muingon sad, "Same to you." Ah, nindota no? Unsa kay mahitabo sa atong nasod? Kon friendship na sila. Pagka nindota ka ha, sa atong nasod, why magsigi og yaw-yaw, why magsigi bash diha sa social media, why magsigi og ano bang mga bati, gitawag ni natong toxic nga mga words o mga messages. Toxic. Ang sama ng toxic, uso naman kay karon ka ng mga food supplement, mukuha ko na cleansing. Kinahanglan ta mag-cleansing. Ah, tanawa na inyo mga naong. Pila ka tuig ang milabay sukan mo ni graduate og high school. Nawa inyo mga naong, unsa man toxic. Unsa ba man inyo mga naong ba? Toxic or unsa may opposite sa toxic? Ah. Unsa opposite ana? Oh, ako kibaw. Og toxic, hugaw, unsa may opposite? Healthy. Saan na pagsulat? Healthy. Mao na siya? Inspiring ang tatag kinabuhi. Niya, unsa may makapa-inspired? Gugma. Love. Unsa gyud unang himuon sa taong nahigugma? Himuon niyang higala ang iyang isig katawo. Friend. Kinsay mas ganahan imong iistorya, ang imong anak o ang imong friend? Kamo bang mga ginikanan, ganahan ka mas iistorya sa imong anak o imong friend? Ambot lang ninyo. Kinsa may ganahan imong isigag istorya, ikaw, anak. Kinsa may ganahan kay imong istoryahon, imong parents o imong friend? Ikaw asawa, kinsa may ganahan imong sigig yung kag-atubang istorya, imong bana o imong friend? Ikaw sad bana, kinsa may imong ganahan yung sigig istorya nga adlaw gabi happy 24 hours magsigig kag text, ang imong asawa o imong friend? Mao na si Kristo ningon, "Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Unsa sa tanya paghigugma? Gihimutan niyang friends. Tingali, BFF. Best friend forever. Nothing gonna change my love for you. Ha? Ano siya? Niya dayon, nisumpay day si Jesus, "There is no greater love one can offer to his or her friend except to lay down his life for his or her friend." Walay laing labing dakong gugma na ikapakita ang usa ka tawo ngadto sa iyang higala gawas sa pagpakamatay para sa iyang higala. Hinaut unta ang nidaog sa atong pinili ay anda magpakamatay para sa mga napildi. No? Kamong nidaog, gikas presidente nga rekotobs konsihal sa lungsod, pagpakamatay mo para sa mga napildi. Ayaw silag patya. Kamoy pagpakamatay, reach out to them. Be patient to them. Help them. Heal them. Di ba? Nindota, no? Kamo sa mga nangapilde, aysan mo pag-act na muramog mga hudas na inyong buko-bukohon ang mga nidaog aron lang yun dili mutulin sa ilang programa. Kabyuna ninyog maayo, dunggabon pag ninyog maayo aron inigagas ilang dugo, din ana sila makalahutay og trabaho. Sa may buhay, ha?
pagpakamatay sad mo sa inyong mga leaders karon. Be a good friend to the winners. Muna, unsaon man sad nimo? Respect them. Appreciate them. Honor them. Serve them. Kaya ito man ang gipili. Di ba? Kamu ba'y gapili na ako nga maanhi ko sa parokya? Kamu? Kisa may nagpili? Si? Ginoogo taon, Arsbisya Palma? Niya, si Arsbisya Palma, kuyog sa iyang konsultores sa personnel, mo'y nipili na akong ibutang ko din eh. Pero sila, nag-ampo sila. So ang hitabo, ang Ginoog yung nagpili, pinaagi ni Arsbisya Palma, gibutan ko diri. Niya, mutahod mo na ako. Naamoy reason na mutahod mo na ako, nga di man kamoy nagpili na ako. Nga naman. Kay nipili mansad mo, nga anhi mo din himo simba aning parokyaha. Niya, kining parokyaha, under maning Bisya Palma, bisag kinsay ibutang din he inyo yung tahoron, dili ninyo ikumparar-kumparar, ay, mas maayo gitong sa una, ay, kaniwagin ni siya, ayo. Ayaw, ana, e kamo, kusog na ba sa kayo mo kumparar og pare? Muna, unfair ba yan, anamo? Sugdon ra ba niyo kumparar ang among mga naong? Sa wala, bati lagi ni siya naong. Mas cute tong sa una, no? Siya, oh, mas cute. Ayaw mo, ana. Ang sana malay buhaton nyo, accept. Niya ho mag-accept, support. O ana, o na'y nindot kayo, o na'y gugma, anha tadiha mo lambo, o nisaad na bang Ginoo, pinagis atong tubag sa salmo. Hatagan siya sa Ginoo o usa kalingkuranan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Hain ang lungsod sa Ginoo, wa dinis lungsod sa liluan. Tua sa langit. Kitang tanan nga mutuman sa sugo sa Ginoo, tua na ta didtoy lingkuranan. Duna na tay mga trono dito sa iyang lungsod. Eh, katapusan lingi si mong tupad. Ing na ganahan kang duna kay trono dito sa langit. Ana, pangutan ako na. Ganahan ka? Ana, niya, musanong gani siya, ing na dayon, pagpakamatay para nako. Di ba? Ana na siya? Nindot kay na. Doon na din tayo trono. Muna si Matias, nagpakamatay para ni Kristo, para sa iyang mga kaaway. Maunang doon na siya trono dito sa langit. Si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nagpakamatay para sa ilang mga kaaway. Tua na sila yung trono dito. San Vicente Ferrer, o guban tanang mga santos, nag-antos o naghalad silang kaugalingon para sa mga tao, apil na sa mga kaaway, tua na ron dito yung trono. So atong iampo, ng atong kaigsuunan karon, labi na in relation sa atong bagong piniliay nga nahitabo, makakat-on ining gugmang Diyos nun. Ang paghigugma sa matag tao tungod kay sila pinili sa Dios, higala sa Dios o presensya sa Dios.